Ula oy kani, nay. Kani mo maning nay ulo-ulo oh. Oh. Nag-ulo. Di diin ko ni gipalit oy sa SM siguro basta. Murag iyang kuan kawayan gid sa siya. Kawayan na. Murag kawayan. Gahi kayo. Likod. Butang ka kaya atong picturean be. Oh. Oh. Ah, na may sungkod ng dilya dindot kig sungkod sinilakan pa man. Amas nung silyo. Ito lagi sa dagat. Minsan, ay paglakaw sa layo kay mabalik sa dagat. Aw di rara. Di pa maguguka lakaw layo. Pero kita ka. Dili ka di sa murag Blur. ang akong dugo dili tingali sa matapon ta kay imbis makakita kung kaya-gaya karon blurred man. Taas ra katong ang dugo na. 2.20 over 1. Ah, Gibolong og mga doktor dito. Di gibuto na gani, mirdi na gani mo kuan sa uga. Namuto. Amo ba? No na namuto ang kani dugay kay insak pa nag ang ugat. Ingon pa tong kuan na. Sus, namuto man ni nay, ingon kuan. Ama o deng ko an. Yan sa mga kaon. Mao lagi maluya ko kay ma lion man kaon. Luto na. Kahabi ka malunggay tanglad og kuan. Ah, okay ra. Kaon ra kog kuan. Rice. Kato palang lapu-lapong dinakpang nung silyo imong gira. Ay, napay ang kwarta, meron mo. Ang ganado, usang adlaw kay ko. Ayaw, kuan na na, isugba, mahinlo, katong puti Oh. oh. Lapad. Isugba na, kay kaon ko, ang isugba niya. Ah, mahinlo. Ah, lamiag sudan oy kay presko. Nangaon, may tulo si Bia. Ah, mayo kayo. Mahinlo. Oh, Ah. gi, gi kuan kuan po, meron nga, wala kami kapay sudan. Ah. Yato siya mo, ato sa sa dagat eh. Nakakuha ko mga malupati, yung ginunan. Ang kuan? Ah, oh. Pero katong kuan, ang lapu-lapo usa kilo. Sa kilo. Ah, baratuha. Okay kayo. Ang kuan ba mer katong color itong dugso. Aw, okay ra. Lami magyapon kina kay sus. Ang sabaw sa lapu-lapu. Ah, lami ah, na isut ang sour bisag iskabitsi. Oh, iskabitsi ra. Oh, Daog na kina. lami tayo. Mga ito nindo to og kuan papaskuhan. Ah, lami Ah. ito. Oo. Ah, sagdi lang narari na makitaan pohon. Lapu-lapo. Dagko mo kinas ilawom. Oh, may ngay ka to kay wala ang putol. Putulin aw uno giisog man na basta 1 kill.